naobserbaran, abot og nakaobserba mo ani, kay kung ako mo ay pasultihon, mas ganahan pa ko mo sakay sa traditional nga jeep kaysa kanang modern jeep. Ang traditional nga jeep, hayahay, kay ang bintana able, lapos-lapos ang hangin, wala pa dyoy magbarog sa tunga. Ako naobserbaran ang mga modern jeep, aircon, o niya, na mo sakay diha nga mga lago, way kaligo, manimaho, yun. Labi magbarog ng mga pasahero uban diya sa tunga-tunga, magbarog sa tunga, sa sakyanan, sa modern jeep, mga kabungbo, di pagyud kalapos-lapos ang hangin. Mas hayahay, sakyan ang traditional nga jeep, di pagyud samok. Mas samukan ko magtanaw sa modern jeep. Puno na gani, gipansakan pag napo, 15, ka mga pasahero magbarog sa tunga, sinardinas ang agi. Nibayad kag insakto apan barog ka. Nibayad kag insakto apan dili hamugaway imong pagsakay. Nagdasok, nagduot-duot mo diya so sa modern nga jeep. Anaka modern anang jeep tungod kay aircon. Pero prangka pagka istorya mas hayahay sakyan ang kini aga traditional nga jeep mga kabumbo, hilabi sakay kayo. Maluoy ko magtan-aw sa uban nga mga pasahero. Yan nanas tunga kini mga babae uban no, maluoy ko nga magbaro unya madot-dot, ma-sandwich in town. Dapat i-report nga nadakpan ang usa ka lalaki kay gisandok ang sampot sa pasahero nga babae. Kanang dumo last month man tingalito nga usa ka babae nga pasahero may reklamo, misagit in town kay ang sampot gisandok sa lalaki nga gabarugas yang luyo mga kabumbo. Gabarog man, nya among lalaki niingon nga wa niyo tuyo na sandok ang lubot sa babae gumikan kay inig-brake sa driver makiyod ba niya? Yan nakabantay ang babae nga bisag bisan og dili kayo kanang pilit inig-brake, dili kalit ang pag-brake ba? Mukiyod bang gyapon? Mao to nga nisagit ang babae nga to nadakpan. Mao lalaki kay nagbinastos man so diya karon sa modern jeep mga kabombo. Unsa may experience ninyo mga kabombo? Kamo diha nga nakasakay og modern jeep og traditional nga jeep. Ang traditional mas barato ang plite. Ang modern jeep kay medyo mahal-mahal ang plite kay mao lagi na aircon. Unsa may naobserbaran sa traditional nga jeep o sa modern nga jeep? Kay ako ang naobserbaran, mas okay man ang traditional nga jeep kay kuan man kanang way magbarog sa tunga, unya lapos-lapos ang hangin. Dili pareha ang modern jeep, aircon tones siya pero nagsinardinas ang mga pasahero, mga kabombo. Nagsinardinas ang mga pasahero, makatapad ka diag baho kayo way kaligo, mabuyot kas kabaho, malipong kas kabaho mga kabombo. So mao na ako na obserbaran ang buta sa inyo unsa may nakita ninyo aning modern jeep mga kabombo. Kay kung ako'y pasultiyon, kung ako lang ba og running condition pa ang jeep nga karaan kini mga traditional nga nagdaganon ba kung running condition pa siya lagi face out ya dili po na basihan ang kaha sa sakyanan, ang basihan ang iyang makina. Mumatter ang makina kung kondisyon pa. Gwapo kay kaha ang sakyanan unya ang makina di na kondisyon o kada mo dili maayo. Pero kung running condition pa dili running kung on, kung running condition pa siya, ay na nag-face out kana kung ako'y pasultion ba.